call upon your life. Ang Dios dunay purpose sa iyang pagtawag kanimo. Naa siya'y tuyo nganong naluwas ka. Amen. Ang uban nagsigi pa o lalis about kinsay luwas, kinsay wala maluwas, kung saan kaluwasan. But after salvation, what? The Lord has called you for something. Amen. Hindi lamang kagiluwas sa Lord aron nga naalam ka, kaluwasan. No? These men whom the Lord spoke to, these were fishermen. Ang ilang trabaho, kada adlaw, or I don't know, kada adlaw ba, or every other day, mangisda. Kaya trabaho na nila. Sila Pedro, si Andrew, si James, si John. They were called by the Lord. And we know that the calling of the Lord has a purpose in their lives. It was that they should become fishers of men, not anymore fishers of fish, which is earthly. The calling of the Lord is never earthly. Amen. Oh, kasi nung makadumog ka mo og wali nga ang Ginoo magaprosper ka nato dinhi sa kalibutan, tinuod na siya. But then, the calling of the Lord is not for you to inherit this corruptible and this fallen earth. Ang tawag sa imo sa Ginoo, labaw pa niya na. That's why you are not fishers of men, fishers of fish. You are fishers of men. So, atong giisgutan kay wala we follow Him. Ingon ang atong Ginoo, come ye after me. That's following. Okay. And ang pag-follow sa Lord, kung sa ganito, kung makatulong pata, mao ang pagpiya sa atong daan. No? Piyaan ng daan. And when we say daan, wala pa yung daan nga imong doon. No? When you follow the Lord, everything has to be left behind. Okay? So, muli tinuod nga left behind. Na may salida ng Christian, at title lang of left behind. Very controversial. Daghang dili katuo. Daghang pagkatuo. Or whatever it is, it's a movie. The truth is the word of the Lord. And ang left behind is na ay mga Christian na nabilin. Okay. So, kung di ka gustong mabilin, kanang makapabilin mo, ibilin na karon. Amen. Leave everything behind you. Moving forward. Okay, so mani siya ang pagsunod sa Ginoo. Ingon ang Lord, walay tao nga gadaro nga magsige og lingi. No? Bilin yun. Remember Lot's wife. No? Gibilin bitaw sa asawa ni Lot tanan. Kaya naamon diha iyang anak, iyang pana. Pero naglingi pa man siya. Doon ay napilin siguro nga iyang gilingi. Okay? So, you cannot follow the Lord if there is still something there. No? Nga, imong gadala-dalahon karaan. No? We also talk about dying. Sinalang patay na ang daan nga kinabuhi. No? Patay na ka sa sala. You no longer live to sin, but you live to righteousness. Nga walay usa karon dinhi Ginoo nga adunay kahadlok ug pagduha-duha. But that anointing, O Lord, that preserves your body, that preserve your church, will minister, O Lord God, unto each and every need of your people here. Dalagan ni mong ngalan, O Diyos. Hallelujah. Yes, Lord. Glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Let us sing all that.
fishers of men. Di ba? Sa ingingon ni Pedro, parihan niya po na sa tuwa. Kay kita sumusunod man ta kang Kristo, we need to obey Him. Kung ingan ta nga fishers of men, we need to walk and then work to share the gospel of God. Amen. And everything, all of it, is for His glory only. Di ba? Amen ba mga igsoon? When you give to the Lord. In Tagalog panahon, no? Ashare ka na to usab sa ministry kagaya sa Dios sa ilang mga kinabuhi o akong nalangin ko kami sa ako kasi panawag sa pagkumangko nini Pastor Toto Ramos. At nila sa ato unsa ang mga gibo ko sa Dios sa ilang mga kinabuhi. Pamilya ni sila, no? Brother Jomar o Sister Jules sa ilang mga anak. So ako ihatag ang Brother Jomar ang panahon sa ilang katuyuan na niyali sila kanato. Dito na sila gikan sa pagkapat po sa atong Church sa Apirong. Amen. No, ang uban sa ako, nakabutan mo nakaigla pa ang uban sa ako. Sa una, no? Naada yung naibikuan, kanina ginagimo karon na online ministry. Sa katong pag-start dito ang i-receive na to ang Ginoo ko sa atong self na to nga siya ang personal savior. Buto siyang time gisilyuhan nato sa Ginoo. Amen. Isa yung mga Christian na ni. Pataas ka mo. Baka na to ako. Sugod ato, gisilyuhan nato sa Ginoo. So, ang pangalan sa ministry nato karon dili namo ha nato na is Tatak Kristohanon. Sugod ato gitatakan nato sa Ginoo na iyahan nata. Amen. Hallelujah. Salamat kay sa pag-welcome diri no. And daghan po dahil mga young people diri nakaadto mi dito sa pagangpat dito sa upper room gyapon. Daghan gyapon kay sila mga young people buyan, praise God. Oro gyapon mga active. So marami lagi pa sa itong pagpangalagad kay dili siya makawang sa 1 Corinthians 15:58 na nag-ingon dito, your labor, stand firm. Your labor in the Lord is not in vain. So, padayon lagi tayo sa gingan pa ni Pastor Gaganiha nga, ang katong maluwas, katong mo lang tayo mauray maluwas. Amen? So, padayon lagi tayo sa itong pagkamas-kamas. So, kanina mga taon karon is, isa ni sa among na-compose, no? Sa Tatak Kristohanon, ang kaning Ginoo, hiusaha kami na song. Pero saan daw sumod? Sa katuigan nga kami nahilayo Yes, praise God. Salamat sa Ginoo. To God be all the glory. Salamat. Pastor. Praise the Lord. Grabe yun ang mga katawhan sa Ginoo, mga talented kaayo nyo. So, pag umangkon, malinis sila ni Kuya Toto. Ako malinis silang gigagaw, di ay. Ako malinis silang kadugo, di ay. From Bohol, manamong kagikan. So, you're very much welcome here. Brothers, I don't know. Ha? Jomar and Joel. Jomar and Jules with their kids, no? You're very much welcome here. Parihan kita. Tatak Kristohanon. Amen? Amen. And hindi ko ta magsawa og support sa mga activity alang sa kaymayan sa atong buhay nga Dios. Amen. Amen. Mo kanang isa sa ilang purpose ngano nga nag-share po sila sa atong about inana, especially sa music. Kaya di ba, as what the message here from Pastor Dikan dito sa Ginoo nga pag mag-praise and worship na puno tao, ang heaven puno, ma-shaken na there will be shaking in the heaven. Di ba? So, ang kaning music yun, ganahan dyan kay Ginoo nga ato siyang kantahan. Ato sa serenade. Ganahan, magalitag serenade kasi itong husband. Kamot na kang Ginoo nga, dakan kayo mga katawhan nga, ulay, magpasalamat sa iyaha. Hindi
suportahan. And